Lagi yang video dan jalan tinggal. Mungkin kamu dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagka na iron nagyang sa kapakapunalamat tanong si Allah sabab sa inikalimutan ng Allah sa kaya pakauntod tanong sa giyang kaya majlis ubu katawitan kala iyarga ang kaya lagi da iya majlis na apiatan orantay kung mga walaytan na rumudutan ape kala kekuatan watamu kadatus saliw na awaan tanong ubu ukatawi tanong kala iyarga agayang ka iya majlis sakan nagunin na antay tabliga kumabu ay kaya pangapadang si ina pagalatan 93 ago 94 pag 94 Gay nada ako ba din praras ng sa tablig? Ibu kay plugod buro. Agiyan nga iya kaya pang pedak nun na may kadakdaklap ke balakak na pakaisya. Penggiraw sira na ino kami ni wari di tablig ya malagi-lagi tino. Dini belikan dengan mga Kristen. Umano mandang na ipakisa. Gay na dia kan subag na ba di publiko ka kagya kailang sukap subag ako. Ayad na subagot to. Nasi kutungan na yung makala kanderwa ko mga Arab sa Makkah mga Quraisha isa Makkah may akala so kanderwa ko bebay mama wata mala atau na may murtug kaya pamatengiran na gibuang kaya siron sa Makkah na aya may kadakdakli Tuhan na digyan kaya malilibetakiran na country. Kaya pambetengiran kaya duro kairan na api agi Kaabah na ini sayo diran no nagyang mutuan talog ato sa Gunung Pulo Barahala. Tabir kau. Giya. Gina aya mimbalay sina si Ibrahim. Sirang Ismail. Ana mito misosongkir besaya ay mito tungkaro saya ang ngaran niya na Hijr Ismail. Igira dito opo napkirik siya na. Sa matatago ang utama kamo Ibrahim. Giyan nga kaya boleh si Ibrahim ako si Ismail. Na sangot kaya lipat yung mga Arab o antay Tuhan wallah ay antay Tuhan o Kaaba ayakir ko na swalla na bu may lambakiran na Rabbal Kaaba kado ibmuturin na Rabba hadal bait nga iya ayakin diro ako mga Arab na ako rin na sasul dago sa liyo permiti nira no naging tatalog ato sa Gunung Pulo Timan. Abarahala. Pino era na. Guti tuladan na kaya pamtengiran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakapita kagabi napakilay niya ng utama sa ang utama mga pagarin niya ng mga Arab
Nakagi-aid na manan ako daw na sa mga loksa. At kiw din ito akalatigin na mata na kaya. Naman yari ikabat ito na isa kabubuan na nga mga tao. Gaanan ta tututula kaya bo slice na kano nagyang nga iya sumbagang ko tapakay sirak na inwari. Ayaw bo sunguan yun na sa kami. Sa katano ang mga maranaw din yung sunguan ng kaya mga Kristiyan. Banda kapakaya sa kanan ng mato na kanwa pakay siya na inuniwari di ito biligyan ng mga maranaw. Kati sa kanwa makapupo na markas. Inas kami ipangilubaan niyo dan niyo rangkapi ang kaya mga lagi pakasalian ng kaya diang di panunutulan. Si sagyang mo ta kaya pakaturuno nagyang ko tuwa 2 surah. Agi ay pagana minituro na surah na Iqra. Na 2 surah miya katalundog ruo. Kaya subuhatan ko mga ulama ang dimiyaw naon. Ana petero at igina ay miya katalundog sa mutwa Iqra. Ya ayyuhal muddathir. Madam manafter at igina ya ayyuhal muzammil. Bani sa man na sa kano na ayakin na ganyo siya na miya katalundog sa mutwa Iqra. Ano man natigin na kanakagi miya katalundogon. Ay miya katalundogon na miya aloy yalim na ya ayyuhal muddathir. Ano man nang ginawa di ka gimunta sa katawa lama na ay kaya panutulan neno na ay miya katalundog sa mutwa ya Iqra na ya ayyuhal muzammil. So di din na ipagayunan. So sa kano no? So sa kanon na ayaw miya katalundog sa mutwa Iqra ng mutwa al-muzammil. Na ikatalawa mutwa al-muddathir. Ngay nuwag no to pero so sa kanon nagyutik tumalundugon. Na anak tindigan, anak ka rin ako. Sisag yang uta kaya gagawin Jibril o Rasulullah duduk sa uta puro apalaw digita no niya kapamisita ka na ron na ayak kaya pakaw mo no Jibril na gagawi kana ba dundo kati sudah lilang batian niyo sa suratul Dukhan 1-2 ayat Peter wallah ayat kaya pakaturunan yang ko Quran na gagawi Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin suratul Dukhan sadaqallahu gagawi mata na tigo Allah apya katurun namin sa Quran si ko kagagawi mapapuno-puno ang kabarakan sa mo to yung ayat na piyakit to kaon niya na ayat kaya pa kapag mita o Jibril lagu sa Muhammad na gagawi iyo ikadua dalilakan na Peter wallah atigin na inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr lailatu ayaw makna lail na kagagawi mata na tigo Allah apya katuro nami so Quran si ko kagagawi inan tamo to gagawi yo ano ba dundo giti sabab ayat tindagan na ayat kaya pa kapag mita o Jibril ang gusto Rasulullah na gagawi ay kaya nga 2 ayat na 2 surah ayat man at tindagan sa ayat miya katalundog sa mutwa Iqra ay kaya takya gagsan niya natin na Iqra
na ayaw membuat tindakan sa ayam yakat talundog sa nguta ikra na al-muzammil na giyang ka yakat tiru Allah gagaw iya kaya pagmitiran gagaw iya kaya pakaturunaon tiru Allah at yun dugo Jibril sa Rasulullah akagi ako makumasawalay sa nguta kagagawin na bedeng di pa kakuasa pa riyan sa kappa request time kekaruman yan sa tanggub na mitengub na tiyon dugo Jibril na piteru yan na ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila qum fi'il amr tindak al-lail na sembayang engkau ya al-lail mabebasa gawi takap sembayang ni nga muta kagagawi yo na ayak kaya pagmitiran na kagagawi nagi na ayat kaya sembayang na kagagawi gitu kaya tiru ako ron sa ayat tumalundog amya katur na surah ku Iqra nang kaya Muzammil kum atigin kum lain sa Quran kum tindak tingin tanay sudah tingin na al-lail sembayang ni nga mau baca gawi tingin na di ko magaga tingin na illa qalila sembayang ni nga tingin na nga mau baca gawi inon tabu sa lebat tinggal sama itu yan manangutas suratul Muddatsir nakadidundo kagi ako maka sembayang ko kagagawi na miniraw sa kapita natatanggaw din di niya katanisuan yan pumiyan siron sa Jibril na tigin na hay Nabi at tanggom kom tindig ka sangot na kagagawi na pitero yun na kom si man sa kaya kadidun tigin na kom winangot na kagagawi na ayaw kaya pakatindigan yun nakasumbayang kumil layla illa kalila nisfahu aw inqus minhu qalila wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alayka qawlan thaqila nya daw na tigina kum tindka tigina anto na isuo mo tigina paandir paano mo nga mga tao na puong ka di mamakikter kum sa andir tindka paandir na puong ka di man to mamakikter sunguin ka sila na yan gaya ayat na ayaw may tuturo yan na kena o bayat tigyan ko Rasulullah sunguin ka Persian sunguin ka Romanian sunguin ka ato na sa mga country ka ayaw pitero yan na si sunguin ka nga mga tao si kenapa gitu gaya sabab pa sa mga tao pagisa tigyan na hinuar ya diniusungan na nga mga Kristiyan ka hinuusungan na nga mga marano na kagya ayaw pakasan na ayaw pitero Allah na ayaw sunguin ka na sapad ka kenapa ko susunguin ya sino betul kan? Nanti cuma kan? Hah? Ini terus juga mak Kristen. Tak dalil. Surah Asy-Syura Nabi Tiru Allah Inna anzalna ilaika hadzal Qur'ana litundira ummal qura wa man hawlaha ya katurun na mirkati walang nga Quran ka ano ka kira manis ka sagyan kay umal qura na mapasad na libton na kakira so hindi pa guna nun si iyo malibit tado da maraya ga benar naki kusumuan tanong nga mga Kristen nagugyan ka sa katanong na mas priority ang nga katanong di sila mangkay no languna kay inimbina sa mga pagarian baka nubod ng kararangit mimbi na sa tanong na mimbi na sa siran. Nagyan kaya kaya mimbi na sa tanong ang mga maranaw. Gugyan kaya kaya mimbi na sa mga Kristen. Ano priority area sumwa nun? Sumwa maranaw. Ang gaydo ako man pero ang mimbi na sa tanong na mimbi na sa siran. Nasan sa may lain ka, kalalalungan, kadaruakan sa mga Kristen na sibura ang maranaw yan. Gaydo.
Nah, sa mga Christian, niya magaritis sa mga mamon. Sumambot sa mga Muslims na niya magaritis sila. Pero nakadami na sa. Di nga kayo ni magagidam aki. My friend, may kiyang binasa nga mga marano. Di nga magagidam. Sama na yun ng mga pakiwatan, yung mga mata, yung mga tingin dimensyon ng mga mama, kipagaritis. Mga thank you daw lasan. Christian. Saya napakiwatan niya ka na magaritis. Madakal lang. Nagi ba madakal lang? Kami kadakal lang. Napitaro na kadang binasa. Ang bangga na kadaro ay nakang binasa. Kasama yung aming binasa. Kakaino kayo pagaritis. Puna nakakuwapu kakadad na biya garitis kaya na bata-bata na minisang ikaw nakiap ketiat-ya. Niya ka raw magaritis. Okay, sugot ako. Ako, di ko sa kadang ta. Nakagayabo kagag ako na pamamanduan ako. Pamamanduan ako sa kanila. Baka di po dati, may timur ka. Ba ini sakit hatian na sakit sumakit hatian ya. So na panitulad na kian binasa nga maranaw, biya mga Kristen. Tabiar kan Yang nga mga Kristen kian binasera na sumipantagukap manok na sira na miteri. Tari aso mbu tego sa gelata. Nagi mambu maranaw ya na siubra niya nga tari ko. So Kristian na tarik, dua-dua. Nah sumeranam na tariko. Taswa na mga manukir kan si. Papaganiyor kami kay kana mimisda. Para tiya kanu. Sama ya kanuban nagkakong na kamapian ka. Ni kapir ka na dang magdam. Tari ro sangot na Kristian na tarik ka. Ato na bida niya. Baan nang bida ano maputi abubuy ang sumay tama abubuy nako na di siya dini wa. Ano bida niya? Daki kolor bu. Ini yang memecah ka. Langun bubuy dia pun. Bubuy dia pun na maputi, may item dia pun na tawa. Nay. Pengiraw ka. Sungo na kaya mga Kristen ya. Pag na pelepas na ka kaya amit sa tari ka. Naya sungo na kami sa tari. Pelepas na kagyan kaya amya magaritis. Nagyan mga Kristen na ibu keton karitis na dua-dua. Nagyan nga beranaw na namya na namya garitis sa telo sanga. Isa, dua, telo. Matang wala. Nakataro niya datang minasa. Ditaroy semua. Andang kaya mga tao dito ay no kami ni opsungoy. Kesungo nga kaya betalang ka. Buat sasabutan ka nakagipa ka nga pa kaudugan na di ka kataw nang kasiwa ka. Tunapat. Diyan kaya mga Kristiyan na ayak yang binasera na misi sirupan jaran na diyan kaya mga maranaw mamuda sirupan. Pero niya ada sirupan na maranaw musliman? May nga di sirupan. Diyan kaya mga Kristiyan na sa mga babae kira na may lalakas ni bedipita badak kailay ni wa maranaw ang bedipita. Sa kata ni bedipita. Adi ni udah kata nang bedipita nga sa sarwar sa may nasilsa. Nang na maynes taman saya tiag yu dunia nagia nga butuh dia nah. Taman talos nagia ni bedipita. Na bedipita nga mga Kristiyan nagia nga maranaw na bedipita. Saan nagiran niya kay Leo sa maranaw bedipita mau na ararbian dia tian niya na sa amin sama kurubu di bakagut. Oh ya. Siya na ano na diyan kilala siya na bedipit na mau na aposong yan. Ganun ba ko kakula budi kami boleh elektro budi. Yan ang mga na Kristiyan. Na suma mga mamakiran na piamin taliran na uluiran na dapat ka samaran na. Dako ilayin ko na piamin talog. Ada na merak na maranaw papagang na. Matang wala say sindi. Papagang. Aalutan saya na napagang saya. Yan lagi hindi so pakatupo mga alaw. Malalam. Pero ini ada minasa. Apa mana ditanu isuan? Pelepas ndak no nga bimbida sa.
Mimbinasan na nga mga Kristen na sobrang tanong sa kaya binasan. Ngayon, no, nasira na bilang kataon ni Tito Agama. Siya kataon na isyo ko niya agama niya. Nasama yung ipumunod niya no dibito yung Muslim. Betul na karisa di Muslim. Makasama yung kanudigan niya pananatudo. Guys, so piyago siya ang takya pa kaya misa sarip aguak sa kami si kaya Abu Abdullah. Ngayon mambu sarip ako aguak ka mga anti-tablig. Buno ni raro sa mga tablig. Gawin na limo Allah miya kay ga kami ro kamiya. Riya uta kami kagagawi. Miya murteng kami mambu sujuhur sa jinsan na. Tiga miya maswaraki. Muturataw. Kami ron tetang bejak na apa mali. Dah kami makalo nak muruk kok. Miya wata-watam. Miya kay kami sari pagwa kakay siya kaya na sumutor yan na miya pundir sulait yan. Nani pakay lay. Palayo-layo sa karsada. Adi di kaya pantagan kami sa sari pagwa na ay katawan namid nuta pumuno siya sa tablig tiya bismillah. Paganin na miya ka mga minasto armalay din. Napata kami. Bagi-bagi kami subintan na. Ayaw tahi kamamiro na uba kami rin di kapatay langon na kami makatibig ng mga bintana. Bagi-bagi kami. Kaya gusayak nga rin ang kaya pag-usay na kaniman to. Miya ka na usira na tigil na usari. Muta sa kataw maginin na nasama yak na tigil na lim kaustod. Anda tigil na utawa pakiwata ang magarites kasama yak no tigil di ko gubo tangilan yan. Mag-armalay. Kaya na paniya pa kanu kaupo niya na nakako isa tangilan na piputo ang tanong niyan. Ay no niyan may patay pakiwata niyan na nga punrak. Na ay dapat eh. Data binasa. Gano mga Kristen, sabi ho. Nga mga Kristen na bubay mama wata malataw niya perso. Sabab sa kaya siyabu. Agyamra na yun, da niya perso na sabab sa kaya siyabu. Sado bawa sa maksimum man anak pakiwata na kanun sa minsan nataman ni man to na makakalabuso. Iya ka na ura, pero ilang berka tigin na furious saki, bapa. 10 agudo ragu na hatol yan. Sobra manarya kaya binasatan ya. Sama-sama ang Allah Ta'ala ka subra dan nama Kristena. Sa kaya binasa. Apa mana ditano isumuan nga mga taming binasa. Katiran isumuan dan. Iya ki, lagi do Rasulullah baya Peter wallah natigila. Sumuin ka kidala Persian. Na mapa ka makasungat sa Persian, nasungat sa Rom. Di, ay Peter wallah na saya Umbal Qura, saya. Niya kataling umambu ang dawa na si tuminipo sa Marawi City. Ay ginan mambu pa makawan na Umbal Quratan. Yan na ni Central Tanwa, Center Tanwa mga Muslim. San mambu tuminipo ang dawa? Kay no. Kaya katipu no wala kami binasagi ang kayamanan yan na. Duara na. Nalalambus ang kay Marawi City. Kumirus kami siya kini sa Debo. Ada ami ilaya karuwa bab kabinasa ko kagagawin na sa Marawi. Lalakaw kau na alason si nataman sa kapita kau di ka mabentaw la kapya. Allah. Nakana ko ato. Niya Marawi man to nagagawi. Lalakaw kau nga miya buno ka. Iga di tripping na nga mga maranaw. Haway. Niyati kami sa Debo. Kupat puluh kami si kaki ya, Abu Abdullah, ngay amiran. Nanguta, mga basuraan ron na, doa kilayak nun na, basuraan na, silopin na, lalapat nun na pay. Nagya marali. Nasungkaw, nanguta, mga basuraan nun na idadapulog sa kilid na kasada na, uba kaw nukit ka, kadapuan ka nguta, silopin. At si silopin nun na, mitubag atay. Kadapuan, nakanap betul, nakita yakar ka. Pero niya udah minus. Memang to nataksa nga ginawa ko sa pamilya nga. Da kang binasa. Si karoma nga ako sa mga wata ka. Min binasa tano. Sobra sok yung binasa nga mga Kristen. Kasan da kailay nga gamit sa mga Kristen na kailay nga sa giyang kaamranaw. Kaya no? Kailay nga sa mga Kristen na kaya katsitsuka. Ito nga na yan. Naging mo bumranaw. Kaya kamadaw ko na kaya. Kadukura.
Ay, demen mapasangi kapang rasanya kandus ora. Allahu Akbar. Bago din kaya to siya nga si Salano Norte, kaya sungguh anak nama segitu. Ya pas buka ko. Pas buka ko. Nga mi pa ubaya kan. Ay maprangay mapasan. Miya wasanga sa ape mina niya lalagoy sa mga tapadiyan na. O ubay niya. Lagi din na eka pumasbi niya. O ubay niya. Ay, tigin Anton, ini akakuha. Subhanallah. Tigyan nga ito mga pina, may harambul ka. Ay, yun, subhanallah, subhanallah. Hindi ako marambul. Yun ang mapita, inshallah, sa harambul mo, subhanallah. Nga pa man, da inimbinas inapadiyan sa tas sabihin ng harambul. Tigin ang marambul. Subhanallah, harambul ko, mapita, subhanallah, subhanallah. Di sirin naman na sabihin na di sirin hindi tiray. Napa man na simba yan na. Simba na. Uban na kaya pamilya niyo, mimbang kala sa Malaya Buria. Kakaaniro na kita. Uba hindi bangala si karumang ka sububayin ka swata ka kakangkaw. Iba ta kay ni kabinasa. Yang mga Kristiyana, lain naman. Yang mga Kristiyana, ayat titwa katetanusan nirano. Sebutan niyo katetanusan. Ayat titwa katetanusan ng mga Kristiyana lumkasira. Mata ang wala ka, ayat pito man na nakatetanusan nirano lumkasira. Ilang ako na nga na binibining Pilipinas. Ito na, sikap kailangan sa nga bakit ninikab. Kana na Miss World. Philippine bakip ninikab ati ikatlo Pilipinas so nabapun ninikab ilang kapitot yang rarumiruan mato sa enjo tinia panasapi anak credential yan na ayat dua muslim abay na ayat pita mana nakanditaryan ada may lay sa lawsen yan na nakikanditartan napakatuligatan. So Muslimah ayat itu akan ditarian ada amay laysa. Nagyan mo na nga mga Yahudi ug nga mga Nasrani na pito man na nakapaposisyoneran. At sinusiran. Kapagertairan. Na ayaw mo malambuon na bragupati. Ay ba't nakaubuga ka tan mga dawa? Na bilangin niyo sa mga tusragon. Kapiyag yan nga mga Muslim na ayaw mo kalabuon na bragupati. Bilangin ka sa mga tusaragon nung ginakan tanaw kay dawa. Maibot na kawala, kaya buwa malambo na bragupati. Duwiso di rin pa na makuha. Kati ay napunan nila. Di rin napunag yung kaya sa kukuha na may lote. Kagirod, pakala. Ay gira pendusung na penda panganiabu. Basta kebitay. Wakil. Oh ni. Ira dia pengen nak kebita-bita tabun. Gila. Wakil biutawan ini anu. Nari ditanu isungan nang mangantar sa tanu ditanu sungan. Lagi dak unang tapos siya. Tapos siya. Atu nga si apa siya. Oh, api anda. Saya na sumong ka sa doktor. Na kena uba yapter or ko doktor na tigin na anda so mata niya nakaetan talabok. Tika kata dok na tigin na paninas kau. Ang kana na mata apa siya kana ay ako din. Padalay ni Q. Si ngira si takit baka sapit to. Nami ang tao tanong kana bidura mo. Ino to. Na siya tigin tubuka sang kaya ada sakit yan nung kana na antibiotic na pula lagoy sang kana na matap siya. Na idang kaya pa kau makdawa. Ba ayat tipe kira nang mga Kristen. Na kaya tipe kira na sakatan no. Nang kaino. Subisan yan bisa ang kaya dakwah na pula lagoy kira. Andi ni mapya tanong na pula lagoy kira. Nino ka pakaptebliga kapag indiksyon na ka kaso antibiotic o indiksyon ka na pula lagoy ki karumang ka pula lagoy ki wata ka.
Madakla penggirawa ino kanwari dito tablig hina ino kanwari dito tablig di kan umang nga tataw sa tablig pamakakapamayo pas na ino kanu di ipamayo pas di kan umatao pamayo pas namulalakaw ako ka pangilugo ako sa payo pas paano ko makapamayo pas nasa ka na ino ka pakalalakaw ka puputa na walay niyo ang sakay makapamayo pas nga piya kaya ya ubasa ka ni mani ko napamayo pas ako doon nasuti ko mga loksa pupunugong pila napaparsawala yun na inidaliliran ito ko kapanaw pa nakanabagyo titito dalilian pupunugong pila napaparsawala lagi daw may agama ino ka panaripila nakaw at hindi ka di sumuyang na ino ka sa di sungatian na ulama amin na ang pamakaitak to no to punugong pila napaparsawala baka panug ka nga napapar ka na miyaw sam kailangan na makasins papar ka. Nga makasami siya papar. Nga napapar ka na, di nga ito. Yaw siya nga papar ka na. Nga mga pamansasamapi papar. Nga marata papar ka na. Giisabab, mga pagariakan nakipag-adatan. Akana ubaya paliugat asunguan tanong na nga mga Kristiyan. May katuli ka tanong. Untay sunguan tanong. Sa tanong isusungwa. Benar din kumimbi na sa nga mga Yahudi, gugya nga mga Nasrani na siubot sobraan tanong. Ngayon mga Kristiyan na mga huldapir, nadagkatun ka huldapir ang maranaw. Mga Kristiyan na mga karnapir, nadagkatun ka maranaw karnapir. Ikaw ba kaya sa kanwa taga Cebu na may masasi sa motor na nipalago niya, inuitin sa Mindanao. Sama yan. Kasi lang kan ay maguyan. Benda kaya kada kalansi na maguyan no. Naya kaysa na maguyan na. Tiyakan sa nga iya bapak na inuwar yan, may dak-dak lang motor si kawan na. Pero una ka na ba narido yan? Si isa tanabu na. Si undang. Bapak kan jamin si undang mah. Magundang mah. Matay party. Bapak kan jamin jangan pinidiminjan wina kan. Masih party na magari sila na gusto ma kana dato si gumagubat. Tiya kanay nari bapak may dagdag lang motor si ati na gunin na karargan na kami ko kapamasay ron ay man to nagiya din. Tiya kanay sa kami dagdag listen na mga laita mo kanga kimo motor. Apati na mga baratuan na. Tinamen. Damatin na sumiyagi da nga ya eksakti ma bagu. Gina natin, gina ako ay bul ka bili sa kiabidi sa kagay na pito-pitong ibo. Ana ipagawa na kumpanya. Sobra 50, sobra 60 na biyayaan naroon na barato. Pipitong ibo ron yung motor. Tawa ya. Tiya ka na si pengbali, tingin na ka na. Damatay sumiyagi da nga aba dyan, tingin na gina na punan sa Cebu. Punan na natigin sa Cebu, ini-stormin raw. Ini palalagoy si. Bito niya siya kayo to, di ko ba nabitaro, nakadisyo di nga pakiamaan. Umusin kaya salti. Natiyan na mata. Lagi di mo madalam, kailangan ka no madalaman. Na upumbabanog ka no sa karna pa motor. Na o di ka sung sa madalam na si kasuntawyaan. Kato na ka. Gua ka na maaloy sa motor yaki inyo. Amiyada, miya karna po. Wati gino siyang buta kasi sa mong. Miyada, napito gawi. O pitaro ka, naka nakabaka si. Kaya lipat-lipatan na nakimabukay kumada sa motor ka. Tumawag ko sabi nga. Nakidi ko pa nakatawan na yan. No baka tatago isa mga tamo ka madu ilakaw. Ay. Kaya experience ako na. Pero may angar napakarasten na suburaw na kay Amran na yan. Nadingay ni Sumuan. Nga pumatay kapapantagan ng mga karnapir. Mga holdaper.
Di ngay ni sungon. Sa mga Kristiyan na niya mag-inom, nagsumyo braw na marano sa kalay kainom. Kaya nga mga Kristiyan, nagkato na ko sa ato mamaya, pakasutsuk-sukli niya na karuman niya na talo kato. Nagya marano na din niya na sanadyo pito kato, kadilo kong satisfied. Adi mindiro ka. Kaya nga mga Kristiyan, nagkato na ko din niya katawan swalla. Na nagkato na kay marano din niya katawan swalla. Nakamismila nga ka din niya kabals. Matang wala ka nakamismila nga ka din niya kabals. Ako pa man ako ba ang tanong ay di tanong isungon. Benar na kay kumimina sa mga Kristiyan na gugyan na sa katanong mga Muslim na aya priority sa sungon tanong lagi ang mga Muslim. Kasi kiran may sasangkot so di ka katarima o mga Kristiyan kung agama Islam. Sa katanong ka sasangkot tanong. Sa katanong ka makababalang bano. Sa katanong makagagandoli sa di katarima ang mga Kristiyan kung agama Islam kakagis sa katanong mga tao kaya gamawon na dili katanong kayo na yung ba't ito pag-agaman tanong ang agama Islam. O baka nung kararangit yun? So nalagi di ka na yung kararangitan. Ha? Mata yung bupagar na. Kaya salibutan ako niya. At sigot sa galo ka, wala akong tinutukoy na kahit isang tao. Basta, tinatalakay ko talaga ang katotohanan. Baka yun ang dahilan at sanhi sa pagka-gising natin sa katotohanan. Dahil tayo po ay nagbulag-bulagan, nagbingi-bingian sa katotohanan. Sana magiging isa ito ng dahilan o sanhi sa pagkagising natin sa katotohanan. Dahil yung mga Kristiyano, sa ating mga paligid, sila po ay nagbulag-bulagan sa katotohanan, nagbingi-bingian sa katotohanan. Ganun din ang mga kapwa natin mga maranaw. Mas masahol pa sa pagbingi-bingi, pagbulag-bulagan sa katotohanan. Alam natin, ang nagkato ng kamaranaw, tumuwag tigin di ako nagidusa ko. Tumuwag tigin di ako pa ka nagisawasi at saka nakanipkato ka, idusa ko. Samay ako, di patay na kubalo ka. Kaya ututang ka. Ay kisiksar ka na dua. Dang ka kanalay dusang ka, dang ka kanalay kapakatawbat ka. Tigi pa wala. Baka kuwari putay. Amay kaguna ko malakal mo sa niyawan na panginaw ako. Di ako pagagitar. Nginaw ako. Sumuling na ng gupawan. Lagi, yung pa makakasun sa padiyan, sumiyong ka sa padiyan, pamana, di ka nung baling. Baling na kika, pangilaba padiyan. Nandi ka pagiga. Baka nakiparate, kagyan kaya dunia, nakilibanuan, nakagabaan yan. Naapya daw ka matay, naipatayin ka, nakamay kagumaro ko ta dunia. Matangguan na, kapya di ka patay, naipatay nga, nakamay ka, manag ka sangay akawanan, diwang, sanguran talikudan, puro baba, gumiyara ko tangay, mga napalaw. Ano ka pagapat? Kaya ginamoy magaganda, makakapawala ka. Adang ka man dagang kaya garo kuba dunia. Okay ang buntay nga ng tsunami sa Japan na. Kaya salatay ka no, di nga minipago nung ang utamala di kiro. Giba raga. Subhanallah. Na nakagaya panglaba pa diyan, nabakad na kibalingo sa kalilitan. Ka, inito ko baka makabibibit sa kisa kakilawa, ha? Sada. Lagi dia ngeketagu ka sa dunia, nabakan parate, kaya nito kau baka maten, na makaw makasalungan na mo rin, hatigolan na, so may kaawi na nakasana amalkati ka, isay-sari kagantangan na, ano ka dinip mga, napangungumanan ka. Di sa miya ka palagi di ka, no, kay Pablo. Subhanallah. Miya ka umasi Pablo sa alungan na mo rin, nadad na amal yan, na, gima buwa marana, nadad na, sige na. Nira ka nung kay Pablo.
Nari, na dito idungon nga mga tao. Umiya pa to tasungwan. Na ipo ni man to na ubaad na pagiraw kanwa. Ay ino kami ni ora sungoy. Lagi daw mo to taarop pagi ang ta amirami. Ano ba mis kanu pun na beligi. Sa kanaki na pun na biligan mo kanu. Kay no. Sama ni na gagamit lang sa man na suka ulam mairak. Ano ba ay gagamit mo na suka tatabligan jaka unutak sa amirak na di. So sa kanin na kailangan nakatubligan na sa kanu. Ang kay no ay iprado na ko ni usa lang na mori. Ginaw kanu ya Allah. Anak ya mga alim kami na kami nang sunguin. Sumiyong ako kay man to ka para miya kapugas sa kataksilan. Kaso manusia na inaluyo Allah. Asa din sa ketuusan yan, arason na iprason yan. Uwaya kedayaan yan, rumason na siyama yan, si karuman yan, si ina yan, so mga wata yan, si pagarin yan, natigay na yalla, pakipagus na kasirang naraka, asara di ko rin mga naraka. Hati itu dalil. Yarhamukallah. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in yawma idin sya'nu yughni. Sangguto along nga natigo Allah mauri. Na siya ito na palaguyanin siya yan, si ina yan, si karuman yan, sa mga wata yan, sa mga pagarin yan. Sa kasasambulay nga mata niyan sa kaalakyan, wanto na unon. Ikapakalidas yan sa utamya gabal-balan na pa. Na si ina, yan kaya, may aluyo Allah ta'ala na di ni makaptatang isa, na si isa lungan na mo rin naptatang isa siya. Inaluyo po Allah sa Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Al-akhillau yawmaidin ba'duhum li ba'd illa al-muttaqin. Suwatig wallah so di makaptitirawa amagariari akhilla jama'an khalil. Khalilun khalilani akhilla. Habibun habibani ahibba. Ganyan ni wazniyan. Suwatig wallah so di makaptitigran wa amagariari. Al-akhilla nasangot to along na mo rin na susabagi ko sabaan na mariridu isiran na ayaw mo din mariridu na almutakon so mga tao wakikaalak mo ko Allah ito na rin antap sa katibiligay ito na ipurposa ito na iantap sa nga katibilig na aya antap sa nga katibilig na ang ka makapagagama. Isa ini alalang o kita akapakapagagama ka. Madakal sa o kita. Madakal sa o kita kapakapagagama. Gawin na susak nun na sutig ko English sa the best. Pinakamapyarak na o kita. Akapakapagagama o tao amokit sa nga etablig. Kanaw bagya mo ikisurga. Hamanda ka lang. Kapag kaya mambaala ka sa grupo para tiyak wala. Kaya ito na sa grupo, lagi na nga kenda lang grupo sa Pilipinas ha. Gawin na susak nun, nasabab ko, kaya tamiyak no pa makapanganan ka na. Kaya tamang ko na mapiyay katinde. Mapiyay kaluto. Ngayon, jamaat tabaligin na mapiyay kaluto. Pa makakapaninindaan na the best, ikatinde. Napiyay kaluto. Ngayon no. Apa makakapanior sa seda. Nagyang gaya siura nga tablig na makaibarat isa punan ka sa may to apupot na taman sa may aro patapupot na kasiurya. Kaysa man man baka batan ko pa kaysa madrasa. Adi tanong terima no mga ustad. Ngay no nakaya ka classmate ka nang uta apo ka. Natip classmate ka no. Kapag girawa lolo, nagka-biskuit ka san. Hindi ka may aptikir, nagmumiyap tampik, natikita mo man sa widakal sistan. Nakagidi ka katarimay man to sa madrasa ka, kuwan daw sungaran, ora kapiray dito ka, petoragon. Saka ba pa, anarsyapon, ano? Hindi ka kapakihan. Naanda ka siya mo, rak. Na sika kitipu. Sika tipu ka, mapenya di tipu. Kaya mo. Ano ba ko kapambad tugas ang kaya dakwat tablig ka kagya sumiyul da korona?
Na mata ang ko Allah kagyan kaya dakwat tablig. Nang utakabasa ko kagyan the best sa English. Oh. Ikadua. Nagyan kaya jama' tablig na ka-quality kaum pipya. Quality ya. Kata ni quality. Tunay quality. Mapuro idaredat. To makaditer na makapenditer ka sa lakoste ay argayan na pipira sa ukay-ukay lakoste. Limo ati. Makapenditer ka sa lakoste. Limo ati. Wait na quality lakoste ay argayan na. Ada mo na 7,000. 7,000, 3,500. Lagi dia gini ya Harun. Siya mayan, ay mga liter niya mayan na congressman na langon lakoste. Nagato na kon 5,000. Sapi man na may to at sapi. Oh, ino tumalay arga na kay quality. Quality ya, mapeti lang. Lagi di mabuhin ba ya, upang makatipu kasi na baka kay tilang kay no. Nasi ko suldo to telugo ina keklarong kau ay din ka katawang ko kapagintaw ka. Kung ikumparang ka ko kapagintaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kay no. Nasa tanong mga matulad. Nalangwan na sakro kabintang tanong na adna. Okay ta. Okay ti tanong na Kristo atar ko tanong sa Allah. Lagi di kita pakaturug ka. Tabi ako kano na madakal sama na di turuga lagi di ka turugi Pablo. Baka no ngarang iteo. Miturug mo si Pablo na miturug mo si akini bara sabeng na dad malagi sira. Miturug si Pablo na ba na BTN na miturug mo si Muslim na ba na BTN. Da nato na imida ni Rengki Pablo. Tunay bida ni Rengki Juan de la Cruz. Tunay bida ni Rengki Mateo. Ya. Dan bida ni Rengki Mateo. Nah Rasulullah na ipengdaw niya kang utak kapturug ka kesuatar kasu Allah. Upang makabangga na nabati ang utak Allahumma bismika amutu wa ahya. Mamaswa kay ni namya quality ka. Tabi ako kan. Tabi ako na dikita no katawin niyo supmat ya anu Rasulullah gira di klik ku kagagawi. Nanti mataw ron. Dai mataw ron. Supmat ya anu Rasulullah gira di klik dagagawi ya. Sama nen, hati di tanu di klik di gira gagawi na ladi di klik di Pablo. Kalid kumulid ka mampu na siya kiyo to nakalid kumulid na dad nambati anak ka malagi-lagitin. Rasulullah na adna pembatian niya no. La ilaha illallahul wahidul qahhar. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Bener gina mga manugyo. Ha? Pero mananang. Ididrapak ng tangay asil punak. Hay man to nakyumbitang na asil punak na. Apa agi nga asil punak na ipsugo ka nung nakamuray siya. Muray siya naka mga mas dunuduon nabi. Kanda ba ebo kapasangan na ka nakapanik sa. لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. Sa kur kanuron sangga iya pembetian Rasulullah kira diklik-klik dagagawin nakati. Idadrapak siya. La ilaha illallahul wahidul qahhar. Kapa kaya mo rasta ni man to? La ilaha illallahul wahidul qahhar.
Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Ganyan ni pembati anu Rasulullah gira adik klik-klik. Pembelit sa kawan. Klik-klik. Gitu gira la ilaha illallah al-wahidul qahhar. Kaganda dan la ilaha illallah al-wahidul qahhar. Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Sakur kan urun na karya ko niya bu. Mata mo masakit. Di ka diklikilid na lagi mo budi ka diklikilid dua sa sang talako ya. Dan nabida niya gugyang mata tito. Dan nabida niya gugyang mata begu ka aso. Di klikilid ang mata begu ka aso sa tagawalay na di ka mo diklikilid sa mata kotson ka. Masker na lang itang kawallah. Pamarin na, di tanong ipitatabili ka kasi manitar katanong na di niyang katawan. Na magaan na imamatay na di niyang katawan. Pamarin na, di tanong ipitatabili, di tanong ipaganin. Awaya katawang ko, nakagimya kasubayan ka natin ka final. Di aki. Kano ba buwa si Rasulullah na tiginag na, taram niya kasubayan ako na. Si mapangedegatan no agyang kaya pagintaw Rasulullah. So kada daun yan na gusto kagagawin na mapangedegatan. Inubiyentog wallahu ta'ala sa mga sahabat yan. Ada sirang mamatay na piyakawitan yan sirang sa ayata. Okay, miya suwata kurkano. Ino to. Nah, sumangat sahabat Rasulullah na pamakabanga din pagilayag yang buto ano guniran sa yang buto sunnaw Rasulullah. Niya kaysa na nasa kata sahabi. Na palala ko sa kong takilida pala. Na sutagway niyan sa igay pagabdas yan. Na miya nilidlo sa kong tabugan. Nagunian nung nagitungan na yan sa luba. Kapkalilida mo tatagway niya na kapkalilidin mo. Tigagyan nga mga Yahudi. Mga Quraisha, pumuli nung miyakala ibutang nga mga Saba. Miyakala at tanto ibutang nga mga pagtao Muhammad. Higagyan nga sa una, ngayon kami pakala ibutang. Tigin naghibuang nga na nakiulog siya na nga na natagwiya kaya ng saig. Bay, nida, kakuanon. Tigin na di nga kataon, ang kananasun na. Nasakatan. Ay kala arga yan, katan, nga sunaw Rasul. Da. Amo man nagyang kaya kakilikilido Rasulullah na di nga inikun, hindi ka ni pakalaer. Gaya sa mga lukusakan, mga pagariakan, ayatan no ikiya po magistorya. Ayatan no ikiya po magistorya. Ayagyan kaya dyan maatamin na di injaw lang. Naugo pa ka na mamudjaw lang. So mga tunga na iniwa, di ko maadjaw lang, nauba niyo may beta pa mamakinikiki ka na di ro di manundutulan na pe, may akwang kaw na may ito. Nabap man na rin marorayuda. Bap man na rin marorayuda. Kagyak yang kaya aparate na si kesungoy. Si. Sama sigit naroon ketoon. Na aparate nagi mala ketoonan. Madakla ayat. Wa annal masajida lillah. Yang kaya masjid, agus sumadrasa na yakapakapupantagyan na sumasjid na hospital, na sumadrasa na parmasya. Ana madrasa niyo si? Da? Madaris? Kuan, madaris. Namanya diligado kan? Uban niyo santinibel. Sana di ko pa kayo. Dia ko pa kayo, no baso lang wana kapag nagatan ko aga manatimbel sa nga madaris. Di dia ko pa kayo. Yang kaya ipumangdaw nga mga teacher sa nga madaris na limitado. Kakanaw ba iran di kambaya ba iso time? Kaya buat time iran na 40 minutes miya pasan. Na ilayan niyo wanda miya makapuon sa mga ulama kasi miya kapuon ko mga madrasa na mala time. O pa makaya kaya pag ulama o mga lokal stano na lagi dagyang kaya madaris sa 40 minutes iman to na bubali ulama.
So Nehemia suatan wa kanaubasan na mala discuss. Sangkan na nama dari suka papatay. Ito Nehemia sa may kana mamatay ka tanong. Ito ni kidi tanor. Ay bo mataro na si ustad. Namay kami atay si ustad. Nada ustad ito na isuan tanong. Mamani sana didangan yan sa atay niyan. Kiko soya. Si kuwagaman na piyakat ni Rasulullah sumasgit ako sa madrasa. Ngay no, dere ka pa kapapandagit. Sumasgit na ospital. Na sumadrasa na farmasya. Subulong naruka ko. Napagwit niya nga pasinti. Si tanu di pakibulong sa masjid. Si da keto na nakakoy iman adar parwar sa masjid. Oba ni orang kecil ay si keto sa hardware. Tunay ko sa hardware. Tunapan. Tunapan. Da keto na iman. Uban na rin matuno na kumuha ko rin sa 2 kilo. Da tayo ay rayman. Da. Kabiliya iman. Da. Ubari si mato na market. Anak keto sa market iman. Da. Ebo keto na ko na hinam. Dan naman po matatago ang nanlangon-langon na hinam sa market. Kaya nung madakla tao di magawa sa market, kakagidudo ng kainam. Bo na tigil matatago ang kaya adventure. Boro na tigil matatago ang pajiro ya. Kaya so pajiro na di keton damat gitu. Gue na sobra pa, ngamura ka na ako tarima wala huta lagi yang kaya 2 ang kau di minitaman. Lagi dangun tak karbusar ya pagaritan no. Sarayuin. Dagangan yan nalugasi. Gua ke limo awal lahu ta'ala pihak kasong yan sa Amerika ko istima. Namiya kilala mga Amerikano. Idiran na brother na sakaman to diindigang sa ako ano. Lugasi no. Tiginawan. Saka natigin na di ako diindigang sa lugasing. Nakaswalan na kanao ba diindigang sa lugasing. Saka mo diindigang sa lugasing. Kapobriya. Nakaiswalan na kanao ba padigang sa lugasing. Kakawhata. Saka niniya kasong rakan kaya ha. Allahu Akbar. Dagat mo naman. Ino kailangan sa ano ang mga pagariyak na mawigitan mo ang kaya 5 ang amal ko mga darpatan. Gibo nga Talim House ha. Miyang gulaw lay ni sa miya maka 2 years ago sa Thailand. Sa kato pagaritan no. Biyangon yan so Talim sa walay. Siya na panganinda ko wala makapamisita kanurakan. Wata ka na 5 ragon. Bagwaraga ari-ari. Na milalang agyan so mga mas nundo nabi ko kapakaturog na sudlo matason. Nguta Allahumma bismika amut wa ahya. Nagininirig tanong na ayat ya kilang agakan sa nguta wata ka na buguraga. Na bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha tahfazha bima tahfaz bihi ibadah. Wata ni mantu kakaka si Hamdan. 10 years si mantu. Na kaya labihan 10 kasura ang milalang agyan. Na wid kurupan. Saya mo ko isasambayang na milalang agyan sa tahayat. Awal, akhir. So dua ako oriyan ubang. Allahumma rabba hadihi da'wati tama. Milalang agyan. Nasa katano na mapakay. Tabi ako kan. Mapakay. Amato ang katano. Makapasad subang na bud nga. Kadini ang katawan ni pero niya. Yan ang katawan ni doa ko bang. Allahumma rabba hadihi da'wati tama. والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Ay kadaklan katanod niya na milalangan. Na andit ni kakamatero na ti Rasulullah. Agumiro ang uta ko miya mata kadakamatis salah nang giraw ka mambuha aqamaha Allah wa adamaha. Nasakabi mata uro. Aqamaha Allah wa adamaha. Ang uta bitun yan akadakamatis salah. Naridi ka no kay tindig sa sambayan. Tindig ka no kay tindig sa sambayan. Nang giraw ka mabuha aqamaha Allah wa adamaha. Aya sumiyugo sa kitindigin san naswallah.
sa taman sa mata tagut ko dunia wa adamaha. Kan natabi ko kan hindi kita nakatayo niya. Prila ako niya. Ay kadaklan ka no nakamata na budi ka kaya siya. Di ka no di ka kriya, di ka no ditutuluda. Di ka no disisigwa istorya. Tama nga miya katakbiratul ihram na di magistorya. Sabi ako kan. Amit ni kakamatero na tigo Rasulullah kumata kad qamati salat nang ginaw kanu mabu abang maamuma aqamaha Allah wa adamaha. Kano ba nga to katano ba? Saka bi mata ro na gusto Allah. Aqamaha Allah wa adamaha. Ninggugulalan ni waya. Di anak kano ba kanu mga balik Islam kan. Baka no kararangit eh. Tabi ako kan namata na mga balik Islam kan. Aqamaha Allah wa adamaha. Subhanallah. Di tanong kini maririla yun. Saya kamu teman kaya sifat ang usukan. Tanong ikiya po na. Mapita na bubud na ida may lera kanu si. Nakapunta no? Inshallah. Menintan ko Allah. Biang kaya paka bebayanatan na mabaluyai pintuan sa kakadugatan no na bupakisabutan rekatan wallah so reality wallah hakikatutin dapat insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika